Gikumpirma sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Lupisay na Misamis Occidental nga napasaka na sa Special Investigation Task Group SITG Dahili ang kaso batok sa usa ka suspetsado nga mipusil patay sa usa ka barangay kapitan. Nasayran nga kasong murder o 2 counts of frustrated homicide ang gipasaka sa SITG Dahili ngadto sa prosecutor's office. Idodula ibutyag ni Police Lieutenant Emerick Ipanag, hipi sa Lupisay na PNP, ang ngalan sa suspek nga gipasakaan tungod sa hilisgutan ng pangsiguridad. Kahinumduman nga gipusil patay si Barangay Dampalan Chairman Tony Maghinay Dahili samtang mitambong kini sa vigil sa iyang paryente niadtong Enero 14 sa may alas 9 sa gabi. Base sa investigasyon, 2 ka tawo nga nakabunit ang midol sa biktima o gipusil kini sa makadaghan. Samtang ikatulong suspek atua magpaabot sa unahan nga bahin nga sakay sa usa ka motorsingle. Naangol usab sa maong pagpamusil ang 2 ka minor de edad. Ang batang lalaki nga nag-edad og 10 anyos ang naigo sa ulo ug ang 17 anyos nga dalagitan naigo sa iyang batiis. Kahinumduman nga nanawagan ang asawa sa biktima o hustisya sa ginangatan sa iyang bana. Akong panawagan nila nga matahatagan sa hustisya kay among mga bata gagmay pa. Wala unta niya yung hilabti akong bana kay akong mga bata gagmay pa kayo. Minsan na may muhatag na mong kuan. Ngita sa mo ang kawadon. Siya ra mong gisaligan. Nasayran nga ang napatay nga barangay chairman suod nga higala og supporter ni Lupisay na Mayor Michael Gutierrez nga napatay usab sa usa ka sniping incident sa Tangub City niadtong bulan sa Disyembre. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batulidyo, stay safe.